Huy, kapuya ang adlaw oy. Mahal na kayong panaliton. Ah, magpaibot na lang day ko sa akong ngipon. Nabakhang doktor no. Uy, may kinaang doktor. Oh my God. Ah, adtuon ako, be. Akong ingon, magpaibot ko sa akong ngipon. May adlaw, Dok. Oh, mayong adlaw pod. Kanang, Dok, magpaibot ako sa akong ngipon, Dok. Uy, kaligon pa na imong ipon. Nganong ipaibot man? Ilisanin ako og ngipon sa kanding, Dok. Uy, nganong ipon man sa kanding ang imong iilis? Mahal naman good kayong bugas, Dok. Para sagbot na lang akong kaunon, Dok. Mahal naman good kayong bugas, Dok. Para sagbot na lang akong kaunon, Dok.